Itong gabi na tong tanan, og sa mahal na to nga mga bisita, nga niya din ni karon, si Father Rayo Mamalin, si Father Romeo Barcelona, og sa akong pamilya nga niya din ni karon, apo si Mama Tonya, akong igsuon, og sila Ate Helen, mahistre. Og sa from Cebu na apoy mga bisita nato from Cebu og sa Davao, atong gaan sila sa Masipang Pakpak. Og pasalamat usab kita sa atong mahal na Kapitan Jimmy og sa tanang barangay officials, mga chapel officials nato dinhi sa Limokon. Atong gaan sila sa Masipang Pakpak. God is good. Grabe, no? Grabe man ninyo manuwa, no? Mga nanay maayo ko mo shoot ba? No? Itong pakpakan nato mga nanay nga bagulang nidula. Ang nidaog niadto mao ang daghag singot. Katong wa gisingot pilde. So salamat kay sa mga nanay nato. Karon mo ni ang climax nato ngano nagtapok ta karon. Evangelization. Ningon nato Ginoo, ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madunot, kundili sa pagkaon nga molungtad ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Unsay yang ingon? Ayaw kamo paghago sa pagkaon nga Hoy, naminaw mo? Unsa to? Ayaw kamo, balik ko na ko ha. Ayaw kamo paghago sa pagkaon nga tubag madunot. Katong atong ikaon ganina, pagkaon to nga madunot. Apil pong ni kaon o trupong madunot. Pero ang maayong balita nako ninyong tanan karon, si Kristo adunay ihatag kanato pagkaon nga dili jud madunot. Nalipay ba mo karong gabi una? Nya ready na mo kaon sa pagkaon nga ni madunot? Nga mohatod kanato sa kinabuhi nga way katapusan. Amen. Atong pakpakan si Kristo, mga igsoon. Nakaroon unsa maning pan? Pagkaon nga di madunot. Kaya usahay di ta kasimba tungod sa panginabuhi. Tinoo dili. Adi sa ko mo simba pre kay nanginabuhi ko. Di kalimtan na nato ang pan sa kinabuhi. Tinoo dili. Unsay nahitabo nato gipang kabuhi. Ngano man giuna nato ang atong panginabuhi. Ang tinuod, ang source sa ato kinabuhi mao ang pan nga gikan sa langit. Nya asa na nato makita ng mong pan? Panahon nga mo attend kita sa santos nga misa. Mga tatay, mga nanay nga niya dinhi karon, sabi ninyo, ang pinaka-the best nga pagkaon nyong ihatag, dili ng sudan. Dili ng lamian nga vitamins. Kikinahanglan po na nato, pero in hierarchy of importance. Ang pinaka-importante sa nang importante, I hope, dili ninyo ma-miss every Sunday. Mauna, ang Eucharistia, ang pan sa kinabuhi. Ang pan sa kinabuhi man na nagtukod sa simbahan, hindi ninyo nakita na ito sa buwangan. Kining pan sa kinabuhi, mga nanay o mga tatay, di ni na nato makita sa diskuhan. Makita lang ni sa iyang simbahan. Mo namingon siya, ako ang pan nagikan sa langit. Ug ang pan, naigamay dong, no, kusubra kayo. Ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Sa to, balik ako ninyo. Ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Balik kaninyo. Unsa ang pan nga iyang ihatag kanato? Mao ang iyang unod. Sa unsang paggihang nga mahatag ni Kristo, ang pan nga di madunot. Nga mao ang unod ni Kristo. Gitubag ka na ni Kristo sa katapusang panihapon. Before siya ilansang sa cross. Before siya sakipon ngadto sa Kalbaryo. Nikuha siya og pan. Ug mingon siya, kini mao ang akong lawas. Unsa iyang ingon? Ang pan mao ang iyang, di ba ang tubig iyang gihimong bino? Tinoo dili. Mausad sa paggunit siya sa pan, mingon siya, kini mao ang akong lawas. Wala ngayon nang mapagduwa pa. Nikuha siya sa bino, bingon siya. Sa iyang ingon, kini, mao ang akong dugo. Kasi mingog, murag akong dugo. Kung sa ingon niya, kini, mao ang akong dugo. Human ka pa na lang ini, sa pari ang pan o bino, dili na ordinaryong pan. Dili na ordinaryong bino mo nang mangluhod tang tanan. Yan man, mauna na ang unod og dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kita, mangutan na ta, Father, tinuod ba na? Yan ikaon ako sa pan mga po'y lami. Ustiya mga po'y lami, wa man na magkadugo, Father. Inom ninyo sa bino, Father. Bino mga po'y lami. Basig di na tinuod. Di mahitabo nga mamakakagatong Ginoo. Mao nang akong ipakita ninyo ang dakong milagro, mga igsuon, nahitabo kini dugay na. Wa pa mo mataw. Apil ni nagwali, utro po ring wa mataw. Kay 8th century ni nahitabo didto sa Lanciano City, Italia. Asa to dapit? Sa Italia. Kanus an nahitabo? Asa pa katagi pamutang no? 8th century, wa pa ta mataw. Ang ato mga lulos, mga luluwa pa pud mataw. Nya ang dakong milagro makaigsunan usa ka pari sa 8th century nagduha-duha siya. Unsa to pare? Nagduha-duha siya. Kaya
Kay mao lagi inikaon niya sa paan kapoy lami. Inom niya sa bino kapoy lami. Mao na nagduha-duha siya. Usa kay gayon ni ana pag-consecrate niya. Itong 8th century. Pag-ingon niya, kini mao ang akong lawas, ang tibuok ostiyas. I-search ninyo ha, inikuli ninyo. Kaya ako ipakita ninyo ang dokumentary karon. Pag-consecrate sa paan, ang tibuok ostiyas na himong labas nga unod sa tao, nagkadugo. Unang nang limbawot yung balahibo mga igsuon, nahunong bilod at misa, human pag-consecrate niya sa bino, kay ang bino na himong labas nga dugo. So ako ipakita ninyo ang dokumentary mga igsunan sa nagtabo sa Lanciano City, Italia. Majando? So 8th century niya ha. Yan ako milagro mga igsunan, hangtod karon ang unod, ang bino nga nahimong dugo, ang pan nga nahimong lawas ni Kristo, hangtod karon wa ni ma-decompose until now. Majando? Okay na? Okay? Yung Sep, okay na Sep? Mura hindi ka concentrate niya ha? No. Why music? Ako ikuha sa Isos o pan, magpasalamat sa Diyos. Unya, ipikas-pikas na kini o gihatag kanila. Kung nga ito ikayo na, gablihan nilang pananaw o nailan nila ang Ginong Isos di Ato. Apa sa kanilang mawala sila sa ilang pananaw. Usa sa mga pagkakatakin kay Panaglos dito sa Akonsa, mausap ang pinakalisulti ang sa ilang pagpalungkot. O si Kristo tinuloy yun na nasa hostia o sa Ginong ang kasagaan sa palit, panahon sa Santos de Misa. Sa katinood, ano na po tayo nakatalian na nag-isol sa buwan ng mga paglola. At alas ayon ang Diyos sa iangan kita rin sa Yes. Busa ang hindi mo siya mga tinaw, hindi din siya pinaagi sa mga milagro, araw kita makabangan sa atong pagtuo na sa Kristo, tinuluyod ng anak sa Santos de Eucharistia. Ang uban ng milagro na itabo sa unang panahon, ang uban sa magbuhalan ng itabo. Isa sa nagtabo milagro mo ang itabo ni atong 1996 dito sa Buenos Aires Church sa Argentina. Dito sa Joseph, Buenos Aires man na yung ipakita. Sep, Lanciano, Italy. Lanciano, Italy. Wala naman ka magkadimao ba? Lanciano, Italy. Buenos Aires man na yung ipakita. Lanciano, Italy. Buenos Aires. mga kaisunan, atong diskutan ng usa ka milagro nga nagalutad sa kapil 12,000 katoy, di inhangtod kayo nagalutad gihapon. Ang dugo ulo ni Cristo mag-preserve nga anaa karon sa usa ka monasteryo sa Lanciano, Italy, diin gitawag kini sa mga Katoliko. Ang syudad sa Lanciano dito sa Italy magsugod na aglutad kaya ato pang mga panahon nga wala kay Kristyanismo. Diin gitawag kini Ignacio. Matod sa kasaysayan, ang Romano Centurion ni Silandinos ay ditulong sa tigran ni Cristo sa iyang namatay na siya. Nagikan sa siyudad sa Lanciano. Anak na siya o pananaw, kapag nakulihan sa iyang nakalian niya ang iyang mata sa iyang kamot na sa tigran sa dugo ni Cristo, human na kinibot sa kasatigran. Kung tumadrin niya paghitabo, nakabis siya sa Kristyanismo o namatay ng usa ka martir. Yatong year 750, usa ka Brazilian monje na sa ulo sa Santos de Misa ginamit dito sa simbahan sa St. Luganska ang paray na sunod o Buddha sa Santos de Eucharistia. Kung sa katinood ni ang konsagrado hostia mahimong tinuod na lawas o dugo sa atong Ginoong Kristo. Busa o sa kaadlaw nga na, human nga pagkaka ang litwa sa pagkonsagra sa hostia, nakita niya nga ang hostia na himong tinuod na buhing kulot o ang bino na himong tinuod na buhing dugo. Sumala sa pagpanudlo sa Iglesia Katolika na si Kristo ang naabayor at presidente nga nangalitan sa pagkonsagrang hostia. Mayroon sa mga itabo sa Ginoo human kinikonsagrahin na himong tinuod na dugo sa atong Ginoo. Sulod o human sa 12 kasiglong hinabay, ang mga obispo sa Lanciano nihimog kasiguruhan sa nakitabong milagro. Doon sa niadtong 1981, kuha sila parte sa Ginoo hostia na nahimong punog o sa Ginoo na nahimong dugo. Aron kay investigaran sa mga sanitos. Usa sa mga investigar, mao ang inahan si Professor Eduardo Rimoli. Usa ka profesor sa Anatomy and Pathological Pathology o Chemistry and Clinical Microscopy. Doon i-assist siya ni Professor Roberto Bertelli sa University of Siena. Ibuhat nila ang usa ka scientific investigation sa maong punog o dugo. Iinsila kini dokumento pinaagi sa mga microscopic photographs. Ang resulta sa maong scientific investigation ng unod, tinuod yung unod, o ang dugo, tinuod yung dugo. Ang unod, adunay muscular tissue sa kasilyo, myocardium. Ang unod ng dugo nagtikan sa usa ka tawo. Ang unod ug ang dugo adunay managsamang blood type nga type AB. Ngadto sa dugo adunay sila nakita ng mga proteins na makita sa presko o normal na dugo. Nakita kung sila mga minerals diha sa dugo na mao ang chlorides, phosphorus, magnesium, potassium, sodium o calcium. Matod pa sa scientist na si
into my task, strictly speaking, I felt I should insert the following reflection to the study just completed. The clarification which comes through in these studies of the nature of the flesh gives little support to the hypothesis of a fraud perpetrated centuries ago. As a matter of fact, supposing that the heart may have been taken from a cadaver, I maintain that only a hand experienced in anatomic dissection would have been able to obtain from a hollow internal organ such a uniform cut as can still be glimpsed in the flesh. Matod pa sa mga scientists na dili niya trabaho ang magbanabana at sulti. Busa imposible kaayo nga makapuhag slice sa kasing-kasing sama sa gitala nga sample nga kanya. Ug matod pa jud sa mga scientists na wala na sa bulag pangilat ang gitala nga sample. Matod pa jud sa mga scientists nga kung masamad kita og mapahilat og dugo ang atong mga biste, ang chemical properties sa usa ka dugo mawala dayon human sa 20 ka minutos ngadto sa tunga sa oras. Kung ang dugo wala gi-refrigerate sulod sa usa ka oras o kapin sa oras, mo hinahinay na kini og kadugta. Kung ang dugo ikuha gikan sa patay nga lawas, mawala dayon ang kalidad sa dugo tungod sa pagkadugta. Apan kini dugo nagpangilaro og kapin sa 1250 ka tuig ang milabay. Pero ana gihapon sa maong dugo ang kompletong properties, chemicals o proteins nga ana ang makita sa buhit nga dugo. Ug matod pa sa nahitabo testing, ang dugo wala lagi sa dugo magisan usa ka pinaagi sa nahitabo milagro dito sa lansyan kita. Ipakita kayo ni Kristo ang iyang nakunggong makanato pinaagi sa kapadayag sa iyang unod dugo diha sa konsagrado hostia sa Santos ng Misa. Ang mukhaon sa akong dugo sa akong dugo may pinakamuling walay katapusan o panahon siya sa katapusan kanya. Kaya ang akong unod mao ang matuod sa pagkaon, ang akong dugo mao ang matuod sa ilimon. Ang mukhaon sa akong unod, ilimon sa akong dugo, magpabilig tuloy ka na ko o ako diha kanina. Atong pakpakan ng ito Ginoo. Ang mga tao sa dihang naglisod sila pagdawat sa pagtulunan sa Ginoo, nangutana sila mingon, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon aron motuo kami nga tinuod ngang imong pan, ikaw magkaampaan sa langit o kanang pan mahimong imong unod. Dugay na ang pangutana, pero gitubag ni Kristo sa dakong milagro sa Lanciano City, Italia. Atong pakpakan, atong Ginoo. Og kining maong dakong milagruha mga kaigsunan, hangtod karon ang pan nga nahimong unod, paminaw mo, ang bino nga nahimong dugo, hangtod karon wa jud madugta. Ilang kusgi bro? I-maintain lang tingog kay mag-adjust ko diri sa kuan. So balik ko na ko ha, ay sa pag-dribble dong, no? Nang bula dong ay sa dribble, no? So muna mga igsuon, nga ni adin karon, hangtod karon wa madugta ang pan nga nahimong unod. Ang bino nga nahimong dugo, hangtod karon. Tinuod gayod ang gisulti sa to Ginoo sa 2,000 years ago, usa yang gisulti, ang pan nga akong ihatag kaninyo, pan nga dili madugta. Atong pakpakan siya. Mga nanay, mga tatay nga ni adin karon nga way hilig sa pagsimba. Way hilig kada Domingo mo simba, alkansi kita. Dili day pare ang atong giadto didto. Usahay man luod man ta kay magbawtag lubot. Labi nagbalibaran tas pare, di na ta mo simba. Tinoo dili. Mobal ginataglaing parokya. No? Dili pare ang atong gianha sa simbahan, kundi ang pan nga gikan sa langit. Ang pan nga dili kayod madunot. Atong pakpakan si Kristo. O ang mga scientists niya itong 1970, gi-underwent scientific investigation. Kaya wa man ni madugta. Imagine ka 8th century, niya gi-examine sa mga scientists, 1970. Ikuhaan nilang sample katong ustiyas nga nahimong unod, katong bino nga nahimong dugo. Ug mao nilang konklusyon, 500 ka examinations ang gihimo. More than 100 ka mga scientists ang nag-examine. Usay ni tabo makaigsunan. Mao nilang konklusyon, the flesh is real flesh of human being. The blood is real blood of human being. Atong pakpakan si Kristo. Buhi si Kristo. Kung nanggingon ni Kristo sa Ebanghelyo Mateo 28:19, mag-uban ako kaninyong tanan, hangtod kayod sa katapusas kalibutan. Usa mga Katoliko nga ni adinhi karon, ayaw ninyo biyai ang simbahan kay naara sa simbahan si Kristo. Ang nagtago sa iyang kaugalingon. Isaiah 45:11, ang Diyos sa Israel magtago sa iyang kaugalingon. Unsa to? Ang Diyos sa Israel magtago sa iyang kaugalingon. Nakatumanan na si Kristo, kaya si Kristo nagtago sa iyang kaugalingon. Di siya nagtago sa bayhon sa pan, sa bayhon sa bino. Atong pakpakan si Kristo. Amen. Mga nanay, mga tatay nga niya din karon, nalipay ba mo? Muna nagsugod tag misa, nganuman ang misa mo'y sentro sa imong kinabuhi, mo'y sentro sa atong kusog. Amen.
atong pakpakan ang tinubdan sa atong kusog, ang tinubdan sa atong kinabuhi nga mao ang pan nga gikan sa langit. Unya nitong 1971 nanto, gidouble examine na pud nila sa 1980, no? Usa ka tuig ang ilang gigugol mga kaigsunan, 14 months, usa ka tuig ug duha ka buwan. Og maog hapon ang giingon sa mga scientists, hangtod karon wa madugta. Unsa naman taron 2024. Unsa man ta August 31, 2024. Karong gutloa alas 8:05 sa gabi hangtod karon wa madugta ang pan nga nahimong unod ni Kristo. Ang bino nga nahimong dugo ni Kristo hangtod karon wa madugta. Unang masabtan na nato ang ebanghelyo nga nagingon, ayaw kamo paghago mga tatay, mga nanay, ayaw kamo paghago sa pan nga madunot. Paghago hinuon kamo sa pan nga dili madunot, nga ihatag lang kaninyo sa anak sa tao nga gikan sa langit. Atong pakpakan ang Ginoo. Dugang paniana mga kaigsunan, wa pa jud sila matagbaw, ilang gi-submit dito sa World Health Organization, WHO, mga scientists sa tibuok kalibutan, ang maong milagro. The same ragapon ni attest ang mga scientists nga banggiitan sa tibuok kalibutan that the flesh is real flesh, the blood is real blood. Amen. Nakaron padayonon natong basa ang unahang bahin sa San Juan, the whole chapter 6 sa John. I-replay na inyong basa inig uli ninyo. Nindot kaayo. So gitubag ni Kristo karon, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo, unsa may imong himuon? Og si Kristo mingon kay ang pan nagihatag sa Dios. Og mingon ang mga tawo, sir, hatagi kami kanunay ni anang mga pan. Si Jesus mingon, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muani kanako dili gayud gutumon, og ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Usa to? Ang muduol kanako nining pan sa kinabuhi dili gayud gutumon. Dili gayud uhawon. Unsay pasabot diana, ang tawo nga kanunay ni sangpit niya, ni dawat kaniya pinaagi sa pagsimba kanunay, mao mga tawo nga dili gutumon, dili uhawon. Unsay pasabot ana, tawo nga di mawad-an sa pagtuo, tawo nga di mawad-an sa paglaom, tawo nga di mawad-an sa paghigugma. Amen. Wanang bisan unsa pa nga mga pagsulay mabot sa kinabuhi, mula hutay gapon, nganuman naa niya ang pan sa kinabuhi. Amen. Mga tatay nga niya dinhi karon, ako unay tuyo ra jud ako nganong nibisita ko ninyo dinhi. Aron mahigugma mo. Dili ni Father Darwin, mahigugma mo ni Kristo, ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Amen! Father, karaan naman to Father, doon na ba'y bago? Nga milagro? Doon na. Nahitabo kini sa Buenos Aires, 1996. May ikaduhang milagro akong ihatag ninyo, ang nahitabo sa Buenos Aires, Argentina, 1996. Ang Italia, kanus ato? 8th century. Kini sa Buenos Aires, Argentina, nakato na ba mong Argentina? Oy, kamong tagalimukon, no? Nakato na ba mong Argentina? Ikaw attorney, no? Mapakakato attorney, no? Parihalita, no? Mapapugo ka adto. So tanawon na to ang milagro nga nahitabo sa Buenos Aires, Argentina, mga igsoon. Lucas 24:30 hanggang sa 31. Samtang nandito na sila sa pagpamahon nito si Jesus upang magpasalamat sa Diyos. Kanya, ang kasdikas ni kung ihatag kanila. Kung naatoy kayo na, gabrihan ng ilang pananaw, kung nailhan nila ang si Ginoong Jesus kaya ikato, akan sa kanilang mawala siya sa ilang pananaw. Usa sa mga pinaka-importanteng pagpanudlo sa Iglesia Katolika, mao usa ang pinakalisod tuguhan sa ilang pagpanudlo. Mao nga si Kristo tinuod nga naa sa Rusya o sa Bino nga ikonsagahan sa Paris panahon sa Santos nga Misa. Sa pagkatinuod, ano na po tayo nakakalian nga natisod sa buting mga pagpanudlo. Akan tayo ng Diyos na kinahanglan kita niya tabangan aron kita motuo. Usa kinimo siya mga tinaw nga ebidensya pinaagi sa mga milagro aron kita matabangan sa atong pagtuo nga si Kristo tinuod nga naa sa Santos nga Eucharistia. Ang uban ng milagro na kitabo sa unang panahon. Ang uban sa pagbuhay ng kitabo. Usa pa ng kitabo milagro mo ang kitabo ni Atong 1996 dito sa Buenos Aires Church sa Argentina. Dito sa diocese diin ang Cardinal mao si Cardinal Jorge Mario Bergoglio nga maoy nahimo karong Santo Papa nga si Papa Francisco. Kini maoy nahitabo. Alas 7 sa gabi ni atong Agosto 18, 1996, nagsuulog sa Santos nga misa si Padre Alejandro Pizer sa St. Mary Catholic Church nga anaa sa sentro sa Buenos Aires. Human siya nag-distribute sa Holy Communion, usa ka babae ang idol kaniya o nagsulti nga duna siya nakitang hostia nga natagak sa salok. Basin daw nga wala punita sa nakatagak kay basin hugaw na kuno. Ibalikan ni Father Alejandro ang natagak nga hostia o iya kining gipunit o gihipos. Iya kining gibutan sa usa ka sultanan o gihumulan niya kining tubig duol sa tabernakulo aron matunaw. Nasayo si Father Alejandro mahuman sa pipila ka mga adlaw matunaw ang maong hostia sa tubig ug iya kining ibuko sa tanom.
Nianang Lunes, Agosto 26, 1996, sa dayon na niyang Abril sa Gradong Tabernakulo, nakurat si Father Piset sa iyang nakita nga ang hostya na iyang gihumo sa tubig, wa matunaw, kundili nahimo na hinoong unod nga nagkadugo. Iya kini dayon gisugilon kang Cardinal Jorge Bergoglio, diin gitagaan siya instruction nga piktura ng mga hostya. Ikuhaan kini litrato ni atong September 6. Diin makita sa maong litrato nga ang hostya na himong unod nga nagkadugo o nagkadako usab ang maong unod. Sulod sa pipila ka tuig gihipos lang sa tabernakulo ang maong hostya ug ila kining gihimong sekreto. Ug tungod kay ang maong unod wa man nakitaan sa pagkadugta. Si Obispo Bergoglio nga mao'y Papa Francisco karon may desisyon nga i-undergo ang maong unod ug usa ka scientific investigation. Niadtong October 5, 1999, atubangan sa mga representante sa Arsobispo, si Dr. Ricardo Castañon nga usa ka neuropsychophysiologist itugutan nga mokuhag sample sa maong unod para testingan diin gidala niya kini ngadto sa New York para imbestigaran. Busa aron dili mahimong bias ang buhaton nga pagtuon, wala gayud siya mitug-an sa mga grupo sa scientist kundi gikan ng gidala nga sample. Usa sa mga scientist nga mi-examine mao si Dr. Frederick Zugibe, ang inila nga cardiologist o forensic pathologist. Matod pa ni Dr. Frederick Zugibe nga ang maong substance usa ka tinuod nga unod ug dugo nga nag-contain og human DNA nga sa ato pa gikan sa usa ka tawo. Sa dihang gisubay niya kini sa iyang microscope miingon siya nga ang maong unod gikan sa left ventricle. Mao kini ang muscle nga nagpapitik sa kasing-kasing ug maoy naghatag og kinabuhi sa tawo. Nakita po niya nga gi-infiltrate o napuno sa white blood tissue ang maong unod. Ug tungod niya na matod pa niya nga buhi pa ang kasing-kasing sa dihang gikuhaan kini og sample. Ug kini nga sample gikan sa usa ka tawo nga miagi og grabing torture. Diin kini nga sitwasyon makita usab niya sa usa ka pasyente diin nabunog ug maayo ang dugang. Adunay duha ka Australiano nga mao silang Mike Willsey nga usa ka journalist ug si Ron Tesoriero nga usa ka abogado nakasaksi sa gibuhat ng investigasyon. Nasayo sila kung diin gikan ng maong sampol, apan mas gusto nila maninawon ang resulta sa investigasyon ni Dr. Zugibe. Niadtong gayuna, ipangutanan ni Mike Willsey ang maong scientist kung unsa kadugay nga mapabiling buhi ang white blood cells kung kinigikan sa piece of human tissue nga gihumol sa usa ka tubig. Matod pa sa maong scientist na kini mamatay dayon human lamang sa pipila ka minuto. Busa gitug-ana na dayon sa maong journalist ang scientist nga ang maong sample nga gihumol na sa tubig sulod sa kapin 3 ka tuig. Ug tungod sa maong giingon sa journalist naglibog na og analyze ang maong scientist, busa galiso jud siya explain kay walay scientific explanation kung giunsa kini pagkahitabo. Ug diha na dayon giingnan sa maong journalist ang scientist nga ang sample gikan sa hostya nga gikonsagrahan sa usa ka pari nga misteryosong nahimong unod sa tawo nga nagkadugo. Uban sa dakong katingala, miingon ang maong scientist og diyon sa man pagkahitabo nga ang usa ka konsagradong hostya na usab ug nahimong tinuod nga unod sa tawo nga nagkadugo. Usa ka na ka misteryo nga dili gayon pa matud-an ginamit ang science. Busa si Dr. Ricardo Castañon miandam sa laboratory report gikan sa Buenos Aires Miracle ug ikumpara niya kini sa laboratory report sa nahitabong Eucharistic Miracle dito sa Lanciano, Italy ni adtong more than 1200 years ago. O sa managsamang hitabo diin wala gibutyag kundi gikan ang sample nga giimbestigaran sa science, ang mga eksperto na gayud ang nagpamatuod nga ang duha ka laboratory samples nagagikan lamang sa maura nga tawo. Pareho sila nga ang dugo ug unod adunay blood type AB ug ang personahe nagagikan sa usa ka tawo nga natawo ug nagpuyo sa Middle East. Apan unsaon man pag-explicar nga ang nahitabong milagro sa Buenos Aires, matubag lang kana pinaagi sa pagtuo o sa mahimayaong buhat sa Dios. Pagtuo lamang ngadto sa Dios nga gustong masayod kita nga anaa siya naglulungtad diha sa Santos nga Eucharistia. Ug tungod sa nahitabong investigasyon, si Dr. Ricardo Castañon nga usa ka inilang atheist nagkabil sa pagkakatoliko. Sa mata di kayon ikaw mga lawat, tinawag unta nga ang milagro nga nahitabo sa Buenos Aires mo pahinumdum nimo sa gibuhat sa sakripisyo ni Cristo nga madawat nato pinaagi sa Santos nga Eucharistia. Tuguti siya nga kung kaniya sa iyang presensya. Itong papangkan ang Ginoo, no? Lahi na sa milagro, no? Sa 1996, unya gitaguan sa pari kay iyang i-dispose. Pero ang nitabo nahimo mang labas nga unod nagkadugo. O dili lang kana nagtubo pa ang unod. No? Angtod karon buhi paghihapon. Atong pakpakan ang atong Ginoo. Ningon ang atong Ginoo apain ania ang paen nga mianhi gikan sa langit. Aron bisan kinsa mahimong mukaon ini dili gayod mamatay. Sa gisultis Ginoo ang mukaon ini nga matay mo to mong lulo pa diri sa simba. Dili na literal. Pasabot ana dili maimpyerno.
Katong kanunay mo dawat sa lawas ni Kristo, dili gayud maimpyerno. Kay impyerno isip man nga ikaduhang kamatayon. Amen. Si Kristo namatay mo pod, di ba? Kung nagpasabot din nga dili mamatay, dili gayud maimpyerno ang mukaon nining maong pan. Ako maong pan nagikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi, ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Dili na pong gi-underwent og kani ha, dili ni kay istorya-istorya las mga pari. Gi-underwent yun ng scientific investigation. Kinsa nag-investigate? Si Dr. Castanyon. Si Dr. Castanyon, usa ka atheist. Unsa si Dr. Castanyon? Unsa man ang atheist? Wa mo tuog Ginoo. Usa ka doktor. Siya ang usa sa mga ni-supervise sa thorough examination. Gidaan niya ngadto ni Dr. Edward Zuzebe. Yang gida, Frederick Zuzebe. Dito sa Amerika. Wa niya paibaw nga katong sample diay nga iyang ikuha gikan tos consecrated host nga natagak nga nahimong unod. Ug ang maong scientist nga gikag Amerika, dito sa Amerika na siya si Dr. Frederick Zuzebe. Ano na siya nganong inyong gikuha ni nga parte sa lawas sa tao, dili man mo kakuha ni ini kung buhi pa ang tag-iya ni ini. The flesh is part of the heart. Grabe no? Atong pakpakan ng Ginoo. Dito sa Lanciano, Italy, ila pong gi-search sa buwan ako masulti ganina. Kato ding nahitabo dito sa Lanciano, Italy, ila pong gi-search sa dapitang bahin sa lawas sa tao, the flesh is part of the heart. Left ventricle, right ventricle. So sa Lanciano, Italy, the flesh is the heart. Nasa Buenos Aires, 1996, the flesh is part of the heart. Grabe no? Unya ang type sa dugo ila pong gikuan ang type sa Lanciano, Italy, type AB. Sa Buenos Aires, type AB. Kung gama-gama ni mga kaitunan, hindi magkasumpaki ni. Nyari po ni iyas demonyo kay demonyo mo muuyon ni Ginoo nga doktrina man sa Ginoo. Musupak-supak jud na. Hindi ko amigo yon. Yan ang siyawa father. Para lang jud ma-deceive ang mga tao. Nya man ang doktrina. Ako ang panagikan sa langit ug ang panya akong ihatag kaninyo akong unod. Yan isod kaayo, yang yawa mo himog milagro, dapig sa Ginoo. Nihunong na siya sa pagkayawa. Yang yawa sa pakiro man. Amen. Mo nang illogical ang ilang pasangin. Unya karon hangtod karon mga tatay mga nanay, i-search niyo sa internet ang nahitabo sa Buenos Aires wa gihapon madugta. Uy, nalipay ba mo karong gabi una? Amen. God is good. God is good. Oh, iya raman mo ina. Mura may dagway, grabe mo na ICU man. Mutangi og kinabuhi, dili kay gikabuhi. God is good all the time. Atong pakpakan ang atong Ginoo. Katapusan mga kaigsunan, ako ipakita ninyo bago lang year 2008 didto sa Poland. Ato na pong paminawon, last na ni nga. Kini ako i-present ninyo, Eucharistic, daghan magkaayo. Baga kayong libro, Eucharistic Miracle. Pero kini siya doon na ni siya attestation sa mga scientists. Muna ako i-present ninyo, katulang na examine sa mga scientists. So ito paminawon ang Buenos Aires, sa Poland, sa 2008. Sa Poland, no? Ha? Oh, sa Chocolka, Poland. Maayong gabi kaniyong tanan o karon pong diskutan ang lain na pod nga Eucharistic Miracle. Kung kaniadto na nahitabo nga Eucharistic Miracle sa Lanciano, Italy, na usay laing Eucharistic Miracle nga nahitabo sa Buenos Aires, Argentina. O niadtong October 12, 2008, na napoy laing Eucharistic Miracle nga nahitabo sa Sokolka, Poland, dito sa simbahan sa St. Anthony Parish Church. Usa ka man yan na samtang nag-distribute sila sa consecrated host, wala tuyo natagak ang sa ilahang malaod ihumugin sa tubig aron kini matunaw o aron madispose siya sa usto nga paagi. Pag human sa misa, usa sa mga sakristan ikuha og laing sulanan og ito niya gibalay na mga ostiya nga gihumulan sa tubig. Siyempre, expected na gid sa mga sakristan, matunawon sa mga tubig ang consecrated host, busa at pinagyapon nilibutang sa sakristi ang mga sulanan. Paglabay sa usa ka semana, gibalikan sa moong sakristan ang gihumol nga ostiya aron pagsubay kung kini natunaw na ba. Apan nakurat ang moong sakristan, kaya ostiya naay blood stain sa tunga. Kabalumog unsay blood stain, naay dugo ang tunga-tunga sa ostiya nga gihumol sa tubig. Ang tubig nga gihumulan sa ostiya ni pula usab. Busa ni dali-dali na sakristan o panampit sa ilang pare aron ipakita niya ang iyang nadiskubrihan. O ang pare usab na amaze sa iyang nakita. Siyempre, ang unang reaksyon hilom usa. Pero gikontak gihapon nila ang ilang obispo aron ipahibalo ang ilang nakita nga katingad-an sa nga tanan.
Ug sa dihang gitubag na sa bisya pang ilahang tawag, maski ng obispo mismo nakurat sa ilahang report na ilang nakita. Busa ni mando ang obispo, nahipuso lang usa ang maong ostiya uban sa tubig nga gihumol ug sa sudlanan aron ilang maobserbahan human sa pipila ka mga adlaw. O niadtong October 29, 2008, gibalhin sa Divine Mercy Chapel ang maong ostiya uban ng sudlanan dito sa Tabernacle. O pagkaugma, ubos sa mando sa arsobispo, gitangtang na ang ostiya sa maong sudlanan ug gibutang sa usa ka korporal o gibalik sa Tabernacle. O gihipos lang yun siya dito sulod sa tulo ka tuig. Ang pagkakinig gidala na sa simbahan ni adtong October 2, 2011. Huguman adto, gidala ang mga ostiya sa mga eksperto para masiguro nga legit ba gyud nga milagro or naay lain nga scientific explanation. Kadtong parte sa ostiya nga nagpabilin na suta nga nagpabilin gihapon nga ostiya. Apan ang parte sa ostiya nga nahimunod nga nagkadugo, nadiskubrihan nga usa kini ka myocardium tissue sa usa ka tawo nga hapit nang mamatay. Sa ato pa, buhi, hapit namang mamatay. Ang nakapatingala sa mga eksperto ug nganong nakakonikman sa pan ang myocardium na imposible magkaayo kini nga mahitabo ug walay si bisan kinsang tawo ni kalibutana ang makahimo. Nadiskubrihan usab nga walay gibutang bisan unsa nga foreign substance sa consecrated host. Ultimo science, dili gihapon maka-explain sa mao nga phenomenon. Busa sa ikaupat nga higayon napamatud-an na usab nga matag konsagra sa pari sa pan gamit ang gahom sa Espiritu Santo, ang ordinaryo nga pan spiritually transformed through transubstantiation na himo kining tinuod nga unod og dugo ni Kristo. Busa panawagan usab kini sa mga pari ug sa mga lay minister nga panahon sa inyong pagdistribute sa lawas ni Kristo ug panigid kini sa dakong pagtuo. Atong pakpakan ng Ginoo. So, grabe no? Wag po madugta after 3 years. Until now, wanang gibutang na lang sa simbahan. Grabe ang Ginoo. Unya kana tulo lang kung isulti ninyo, kamo na lay research sa uban. Kay pati nang daghana. Unya, di ba niya consistent kayo, the flesh is a heart. Consistent kayo sa Lanciano, Italy, 8th century, sa Buenos Aires 1996, sa Poland 2008. Nya bag-ulang jud last year dito ko sa Ilok, di na ako isulti ang nganday. The same raga po na nahug ang ostiyas gikuha sa pari. Ako lang isulti niyo pero di ko magsulti sa lugar. Kaya pa may finding sa doktor. Hangtod karon nagtubo ang unod, no? Di na nitabo sa Pilipinas. Last year dito ko sa usa ka lugar sa Luzon, ipakita ko sa pari mismo sa ostiyas nga nahimong unod na puno sa dugo ang maong kisudlan sa ostiyas nga nahug gikan sa gipakalawat. Grabe no? So last year pa na ha, pero magpaabot lang ta kung doon na scientific investigation, ato na ipagawas. God is good. All the time. Atong pakpakan ng Ginoo kay ang Ginoo uban nato karon, labi na nga presence siya every time mosimba kita. Muna mga kaigsunan nga niya dinhi karon, ang tinuod nga nahigugma sa iyang kay kaugalingon, udawat ni Kristo every Sunday. Dili pari atong gianha, kun dili si Kristo ang pan niya isa sa pari, unay pan nga gikan sa langit. Kini nya baliko na to, ibutang na to sa to daw nagkasing-kasing pag-ingon sa pani, kini mao ang akong lawas. Kini mao ako dugo. I hope mga ginikanan nga niya dinhi karon, dad-on ninyo ang inyong mga anak ngadto sa simbahan. Nganuman dili na mahatag sa ginikanan ang pan sa kinabuhi. Mahatag lang na sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Amen. Pila ka oras ang usa ka adlaw? 24. Pila ka oras ang usa ka misa? Isa. Usa ka oras no? Nya ato lang pakapinan. Labi na sa padadaron ni wali sa unas tunga. Sa usa ka oras. So sang semana di ay usa ra ka oras ang imong gihatag sa Ginoo. Nya ato pa jong kawatan. Uy, mga kawatan, maminaw mo. Yes, may source ato kinabuhi. Say source ato kusog. Manang full charge ta kung mo simba ta. Nakaron sa usang buwan, kapila man ka mosimba, kung sa usang semana ra ka usa ra ka mosimba, pila ka oras imong gihatag sa Ginoo? Upat ra, kung straight ka mosimba kada Domingo. Unya, pila man ka buwan ang usa ka tuig? Ha? 12 no? 4 times 12, pila man? 48 hours. Sa tibuok tuig day kung kada Domingo ka simba, 48 hours imong gihatag sa Ginoo. Pila ra man ka adlaw? Duha ra ka adlaw.
Nga pila man ka tuig pila man ka adlaw ang usa nga tuig? 365 days. Duhara ka adlaw gipangayo sa Ginoo aron ma-recharge ka sa tibuok tuig. Mga nanay, mga tatay, mo nay tuyo nako dinhi aron ma-empower ta, ma-increase ang ato devotion sa santos nga misa. Unang kadtong mudawat sa akong unod, may kinabuhing way katapusan. Nya mo kalimot. Ini kalawat din ninyo sa bililhon nga lawas ni Kristo, dili na ordinaryong parte sa lawas ni Kristo. The most important part of His body. Dili na ilong ni Kristo, dili na kuyamad sa Ginoo, dili po na kuko sa Ginoo. The most important part of His body, ang atong ikalawas, is His heart. Because you are the most important before the eyes of the Lord. Amen? Ingna imong tapad, importante ka iskas Ginoo ba? Ingna. Ingna na yun. Ikaw importante kay kaniya. Pangutana, importante ba nimo si Kristo? Tamo na itubagan na. Daghang salamat, kinadaganang salamat, og way sapayan. Magduwa na ta pag-usap. Okay, atong hatagan sa masipang pakpak si Father Darwin Gitgano. So as requested to our barangay captain, Pads, pabilin sa Ari Pads. Certificate of recognition proudly presented to Reverend Father Darwin A. Gitgano for his tireless efforts to promote evangelization through sports to God, people in Barangay Limocon, Valencia, Bohol. Given this 31 day of August 2024 at Barangay Limocon, Valencia, Bohol. Signed, Honorable Jimmy B. Uyamot, Punong Barangay o CPC at CFC. Sa atong CFC. Oy, ay sa mo pang gawas ha, katong kuan kinapatay tiwas nga duwa. Okay, atong hatagan sa masipang pakpak pagutro si Father Darwin Gitgano.